Kanang tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, maayong mood to Philippines, may mood to world, may mood to universe. Ada po kita manghigala nila nga atong tulumanon sa kahanginan, C&A, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga, usab tarong adlaw manghigala, Martes. Pizza size na gyud kini sa bulan sa Mayo. Uy, magsugod na ba may karong adlaw mahigala sa amo ang novena para sa among fiesta diri sa Ayungon. Uy, Jesus to. Taran nga mga parokya ang ilaha mga patron San Isidro sugod na rong adlaw mahigala. Amo diri sa Ayungon alas 4:30 among novena. No, kay aron makaapil ang kadaghanan, no, kay do naman giuban nga dili makaapil tungod kay may mga trabaho man lagi muna nga among gihimong kadlawon murag misa dighaliyo amo adire mahigala kay kuan man kanang ug among ihapon may uban nga dili makaabot unya gabi na po kay manguli ang uban ng mga taga-Lagyo muna nga pwede alas 5 pero ang mga taga-Lagyo gabi na kay mauli sa ilahang para sa ilahang mga barangay kaya mo maggipaapil ang mga barangay din no. So muna nga ato ra yung gi-estudyuhan ug maayo muna nga alas 4:30 aron mahuman ang misa mga alas 5:30 dayong dunay pulo pa init gamay no kay ako pud nga giawhag nga ako ang mga kaigsuonan nga dunay mga malumong kasing-kasing nga dili po nato papainit papauli ug walay painit ning ato mga kaigsuonan taga-Lagyo muna nga doon na po'y pulo pa init gamay. Pero ang mga taga-Dugol, muli gud ang uban dayon kay kuan man lagi na mga trabaho pa, no? So nahala, no? Sugod na ta mahigala sa atong pagnovena. Unya i-apil po nato sa ato ang mga intentions sa dili lang ang naamo ra nga novena, kung dili apil po ng eleksyon, no? Kay hapit na baya. Gani karong adlaw mahigala mag-official kaganinang buntag, no? Kanang ito official sealing sa mga kuan kini ba nga gitawag og mga vote counting machine, no? Muna nga medyo busy gyud karong adlaw mahigala, no? Medyo kuan gyud gamay kanang kuan pod kanang gitawag og naagid po tay mga gikabisihan karong mga panahon na pero okay ra, no? Padayon dagyapon ta sa ato ang mga buhatonon ini kamutuan. Ako na yung ating biyaon ug may mudto ang atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato akong mga igsuon nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato nga pagsibya. Of course ang akong mga classmates, no, si Father Masyon, si Father Hirami, si Father Arnaiz ug nga manusab din na sa Cebu, si Father Belisinya, Father Jojo Kining Anori, si Father Omen Mahusay, si Father Rosdel Noel, si Father Rosa Rosso, si Father Necesario, si Father kining Glenn Vance, no, Glenn Balson, no, giga manusab si Father Rom Narca, no, dito sa kining dito sa Maasin, of course Father Dodong Cordobes, si Father Samuel Papa, ayan, no, Father Kipling, no, Kiptex, musta na si Father Kiptex. Abi no may gala daw padayon kita karon nga nagpaabot kung kanus agyon ang mamahimong instalasyon sa atong bagong obispo nga taga Dumaguete, si Padre si Bishop-elect, no, Glenn Corsiga. Ayan, no, lipay kay mga hingala, no, naa na gyud mi igsuon nga kining among kauban mi ana seminaryo mga hingala, no, si Father Glenn Corsiga karon obispo na. No? Lari ta magigala sa ato ang kining CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Mahigala, St. Gregory the Great Parish in Mahayhay, Laguna is formally declared a minor basilica during a mass presided over by Archbishop Charles Brown, the Apostolic Nuncio of the Philippines. So, congratulations sa higala, no, sa kining parokya sa Mahayhay, Laguna, no. Ang ilaha nga parokya mahigala formally declared a minor basilica. Ayan, no. So nindot kayo. Kami diri sa Ayungon kadto sa panagimi ma-declare diri nga minor basilica. Murag imposible na mahita po mahigala kay gamay naman kay lagi ning Ayungon. Bason ang mga dagkong parokya sa Samlan, Siaten, no, Stanhay, pwede po Tanhay mahigala minor basilica. Bason, naluis Ginoo pero kami diri sa Ayungon murag
mahimo man dagway na pero medyo sa lagupangon pag yun kayo. Balita mga higala gikan sa Vatican, tulo ka mga kardinales nga gikan sa Pilipinas ang matud pa sa ulong nag-celebrate sa misa alang sa kansang tumong mao ang kalampusan sa conclave ug mga adlaw mahigala no. Pangulungan kini ni Bishop Ruperto Santos, ang chairman of the CBCP Commission on Pontificio Collegio Filipino, unya ni celebrate sa maong misa ang tulo ka kardinales nato no, si Cardinal Chito Tagle, Cardinal Pablo Virgilio David ug si si Cardinal Jose Advincula. So padayon ta mga higala ato na nga timbayaon og may mudto nga ato ang tarahurong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang akong mga kaigsuonan nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga nangalagad kanasing kasing no sa kining gitawag na tong Katolikong simbahan. No, padayon dagud ta mga higala no. Bisan sa kainit sa adlaw no. Kaming magmisa sa barangay may higala baling inita no, pero wala na problema no kay wala man bisan ang kainit sa adlaw dili makababag sa among paningkamot nga makaserbisyo gimis katawhan ug sa Ginoo. Ayan no. Pero ari na may higala saint of the day nato no, May 5, May 6, dili May 5 gahapon man tong May 5. May 6. May 6. Dara mahigala May 7, May 6. Uy, ang ato adi ay kining santa karon mao si Santa Benedicta no, 16th century saint unya matud pa usa kini siya ka mystic, kung sa mystic mahigala. Kanang grabing makaampo mahigala ang ilahang pagampo kinasing-kasing gyud ug alang kanila anaa gyud sila sa presensya sa Dios no, mga mystic mahigala no. Unya nagpuyo siya sa usa ka kumbento ug maampuon na niya kinabuhi no. 6th century kini siya nga pagkasanta no, si Santa Benedicta no, dili na siya Saint Benedict, laki man ang Benedict, Santa Benedicta. May 6 mahigala. Hala no, padayon ta sa tuang nga mga buhatonin ni ining kabuntuhon. Kumusta dahil no, nga ito ang mga igsuon din ha, nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan o Mindanao. Okay. Arita diri mahigala sa atong mga pangutana sa usa ka awit. Padahal makasala ba tawag maghubog-hubog ta? O makasala jud ka basta kay magpasulabi kasi imuhang pag-inom unya mamuak na kag baso, imo nang pasakitan ng imuhang pamilya, kasala jud ka kay kun atong basahon sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 21, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini, busa pasidan-an ko kamo kaon sa akong sana kamo karon na kaon manon busa pasidanan ko kamo karon kaniadto ang nabubuhat ni ining mga butang walay dapit sa gingharian sa langit. Pastilan mahigala no, kining pagkapalahubog pero atong isgot-isgutan ginagmay mahigala kining pagkapalahubog. Kabalo ba mo og unsay mga hinungdan nga palahubog ang usa ka tawo? Ang tubag niya na no, low self-esteem. Ayan, sa manang low self-esteem. Kanabang murag ubos kay niyang pananaw siyang kaugalingon. Ito na nga uban kalagmitan mga palahubog mga higala. Kanang mga hilumon. No, mga hilumon. Ano man tungod kay dili man sila makasulti sa silang gibati kung eksakto ra sila pangunahuna. Mas may gitong hubugta aron nga makasulti gyud ta. Mo nay mga ingon nga mo nay uban nga mga ulitaw nga dili manguyab ug dili makainom. Ano man, low self-esteem. Yan, no? Klaro? Ang ilahang huna-huna nag-una ng negative kayo ba? Mingong na, di palaman ta sugton, maulawan ta. Pero kanang mahubog ka, bahalang dili sugton. Kay taas naman kaayong self-esteem, kay hubog naman. Muna ang atong, muna angay na itong i-workout sa atong kaugalingon. Na kita dili ta may mong low self-esteem kanang katamtaman ra di po bayo tong
kanang overconfident ra pud kayo, kana bang normal, kanang low self-esteem, buti pa sabot nga sa tanaw nimo sa imong kaugalingon, wa go kay kalaki. Ayan, wa kay kalaki ba? Manguyab ta, dili sugton, wa apply tag trabaho, di po ta dawaton, mo eskwela ta, di po ta kapasar. Ayaw, no? Because ang tanang tao na ining kalibutan na we are created in the image and likeness of God. No? So doon na good tayo something nga gihatag ka nato sa Ginoo nga maoy angay natong ikapasigar. Ug usa niini mao nga mga anak kita sa Dios. Oh, klaro ba? So ayaw kayo sobra na imong pagkamaulawon din ha. Unya usahay tungod sa pagkamaulawon, maghubog-hubog na lang. Ayaw na, no? Klaro? So kasalata ha. Kasalata, no, makapala makuanta ka ng palahubog taon niya mag kining gitawag na to mag wild na tatungod sa kahubog. No, laing pangutana, last na ni mahigala ha kay medyo na ako laing kuan pa ko misa lain. Pangutana nganong angay man gyud nga likayan ang kahakog ug pagkaulipon sa salapi. Ayan, no? Vices salapi. Ayan, no? Bino sa Salmo 109 versikulo 36, hatagi ako gugma sa pagtuman sa iyong mga balaod kaysa gugma sa salapi. No, sa ito pa, buti pa sabot sa mga pagtulunan sa Salmo nga mas maayog yun, nagdili nato pasulabihan ang atong gugma sa salapi kay makadaot ka lang ka nato. Muna ay makapahimo ka nato nga greedy, sa unang greedy, hangulun. Yan, no? Sa Proverbs 15 chapter 15 verse 27, kung man limbong ka sa imong pagpamatigayon, maangin sa kasamok ang imong banay. Ayan. Kung niya ayaw pagdawat og suborno aron dili ka mamatay og dali. Uy, kakuyaw mo sa yani. Kakuyaw ba di ani mo tawat ang suborno kay mamatay man at dali ani. No? Nabi na diri sa Proverbs chapter 15 verse 27, kung manglimbong ka sa imong pagpamatigayon, maangin sa kasamok ang imong pamilya, ayaw pagdawat og suborno aron dili ka mamatay og sayo. Na kamo mga nadawat din na bantay mo namatay og sayo. Sa Proverbs chapter 23 verse 6, ayaw pagsalo pagkaon sa mga taong ino, di magdinalo ka sa mga lamiang pagkaon. Yan, no? Ayaw yung ginangul-hangul. Abi no, napalagi ko yung lakaw ng higala, no? Busy mo kayo. So, di lang sa takutom ha. Sunod di gayon, atong taas-taason og jutay kay medyo kinahanglan na tason. Pero karon kami lang usaha kay napakoy apiki kay akong panahon ha. Daghang salamat og mayong mudto Pilipinas.